O nga, nako'y painumdum gamay sa mga kanang nawad-an na ginikanan, mga kaigsunan. Bisan og wala na tayo amahan din sa kalibutan, pero kung magpabilin ta ng mga lagad sa Ginoo, matapas Ginoo, dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Hallelujah. Lisod ning ilo maigsuon kay murag tanaw na to sa kadalanan, murag wala'y nagatiman. Pero kung mga lagad tagsakto sa Ginoo, ang Ginoo mo'y pinakanindot nga amahan, maigsuon natong tanan. Hallelujah. Busa dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Hallelujah. At ito sa pinaka-importanting bahin, maigsuon, sa pagpaminaw sa mga pulong sa Diyos, ang mga pulong sa Ginoo, maigsuon, mo ni silbing gabayan ha, nato mison espirituhanon nga pagkaon. Hallelujah. Kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga magagawas sa baba sa alagad sa Dios mison. Hallelujah. Busa gihangyon akong tanan sa pagtindog. Hallelujah. Sa loro nato ang mga panalangin mison. Dili nato sayangan mison. Hallelujah. Atong taganan ang atong panudlanan nga dili buslot makaigsuonan. Hallelujah. Para itong mabalon gini, hangtod sa adlaw, kung kanusta patakwaon sa Ginoo, mga kaigsunan. Hallelujah. At itong awitan ng Ginoo sa awit nga nagaluhan. Pagkadako sa Diyos, uging harian niya. Hallelujah. Pagkadako sa Diyos, uging harian niya. Palagpak atong kamot sa Diyos. Hallelujah. Come on, palagpak sa pagpasalamat, nagibuhi pa ka sa Diyos ning adlaw. Gibukaw pa kanina buntag sa iyo sa katulugan. May katuyuan ang Diyos. Buti ang lantao ng atong mga kamot. Ingat lawa nga mabagpag sa magsinta kaniya. Buti ang tanahon ng atong gininhawa nga gamitin. Ingat lawa. Aron sa pagdalay kaniya. Hallelujah God. Dalay kong kasaway katapusan mo. Pagkamayo mo sa atong gininhawa. Ng Diyos away katapusan. Dalay ko ng Diyos away katapusan. Inungdan nga nung gibuhi pata, gusto pang Diyos maminaw sa itong mga pagdaig kaniya ni adlawa. Gibuhi ta, gusto pa niyang mabati, makita itong mga kamot nga mapalakpak nato kaniya ni adlawa. Muna ang pinakadakong katuyuan sa Diyos
nganong niya nagtikaw-tikaw pata ibabaw sa yuta. Nag-expectar pa siya kanato og daghang mga pagdai. Dalay go ng Diyos so walay katapusan. Indabaw ko bliyog, balik niya punta sa libro sa Lucas. Ibanghilyo ni Lucas. Kapitulo 19. Reading from verse 41 to 44. Basahon ako dini. Nagkaduol na siya sa syudad ug sa iyang pagkakita ni ini, mihilak siya. Ug mingon, kung nasayod ka paunta karong adlawa, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini. Ang Jerusalem ni ang gipasabot. Kay moabot ang mga adlaw, libutan ka sa imong makaaway, ug alihan ka ug atakihon nila ang tanang dapit. Gubuon ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tao nagpuyo diya kanimo. Ug walay usa ka bato ibilin nila nga nahimutang niini. Kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Basahon daw sa Bible English chi ang 44. Oh, nag-iskot na visitation sa Bisaya nga lain translation kay wala nimo panumbalinga ang pagduaw sa Dios. Lain nga libro Paatrasta City Lucas gihapon City 36 ngadto sa 50. Basahon ako. Unya, may usa ka paresyo bidapit kang Isus sa pagpangaon. Lucas City 36. Busa miadto sa Jesus balay sa paresyo og nakigsalo kaniya. Nagtong lungsura, may usa ka babae nga dautag kinabuhi sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa paresyo. Miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha sa luyos ti ilan ni Jesus, mihilak siya og nahumot sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Niya gipahira niya ang iyang buhok, ang matiil ni Jesus, gihaggan o gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita ni sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, mingon siya sa iyong kaugalingon, huna-huna ra, wala niya gisulti. Kung tinuod pa nga propita kining tawhana, makailaunta siya kung kinsa kining babae mihikap kaniya. Unsa kadautan ang iyang kinabuhi? 40. Apan mingon si Jesus kaniya, Simon, doon ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige, magtutudlo, sultihi ako. 41. Mingon si Jesus, may duha ka tao nga nakautang og usa ka tigpahulam og kwarta, ang usa nakautang og 500 ka denaryo og ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha di man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga nahigugma sa nagpahulam kanila. 43. Mitubag si Simon, sa akong una-una katong dakog utang. Husto imong tubag, matod Jesus. Unya, milingi siya sa babaeng miingon kag Simon, nakita ba kining babayhana, mianhi ako inyo, wala mo ako hatagig tubig, aron ihugas akong tiil. Apan gihugasan niya akong tiil sa iyang luha, gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsigig halong sa akong tiil, sukat sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang sala gipasaylo tungod niini
dako gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa kadtong gipasaylo sa dutay lamang nga mga sala nagpakita og dutay usab nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babay, gipasaylo na imong mga sala. 49. O uban nga dito sa kananaan nangapangutana silang kogalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Last, apan mingon sa Jesus, babay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinaw. Palakpak atong kamot sa Diyos. Hallelujah! Preparing God's visitation. Balik mo sa paglingkod. Dalaygo ng Diyos, nagpakaon ka na to. Kumbinsido ba mo ngang Diyos nagpakaon? Nagtagbo sa itong tanang panginahanglan. Ug dunay duha ka paagi, ipakaon sa Diyos ang iyang mga tao. Pakaon diha sa lawas, Lunes gato Sabado. Pagkadomingo, ipakaon sa Diyos atong kalap. Ang mga tao nga wa makaila sa pag-alagad, usara kamatang sa pagkaon ilang nakaon. Ang kalanon sa lawas, wa sila'y hibang kaagan sa kalanon sa kalang. Udasayod ta nga, ang kalanon sa lawas, asa agi? Sa baba, dulong kalanon sa kalang, sa dalungan. Mingon ang Ginoo, ang adunay igdulungog, kinahanglan magpatalinghog. Na ba day taos kalibutan nga way igdulungog? Tanang tao sa kalibutan, gibutangan dyan sa Diyos og dalungan. Pero miingon ang Ginoo, ang dunay igdulungog, kinahanglan pa dyan, magpatalinghog. Kay ang igdulungog nga makabaong mo patalinghog, mao ang igdulungog nga makakaon sa mensahe sa iyang kalag na mao ang mga pulong sa Diyos. Dili tanan baya tao makadungog sa mensahe. Everybody say praise the Lord. Grasya o kaluoy na ni nga makasabot kita, makadungog kita o makakaon pang atong kalag sa mga priskong pagkaon giandam sa Diyos ato. Muna adlaw Domingo, gawas balay at tudyog simbahan. Kayang simbahan, muna'y kusina sa atong kalag. May mga kusinero liha, dibutang sa Ginoo. Amen, nga mag-andam sa pagkaon. Praise God, ang atong mga pretzer, sila mao ang mga kusinero gigamit sa Diyos adlaw Domingo aron agiyang mga tao makakaon sa pagkaon nga makakagbaw, makabusog, makadasig, makaligon, makapalakutay sa pagpagalagad. Praise God. Muna ingon ni Pastor Cesar, iba yung mga preacher sa atin, mga kapatid. Ang mga ngaral ng United Pentecostal Church, hindi daw ka, di ka makakita og pastor nga magwali nga dili paningtun. Amen. Kay ang pagdudlo nato sa Word of God tinuldanay, mga basa ang sanina sa pagdudlo, kay ang gitudlo kinabuhi ni nga walay katapusan. Ang gitudlo mga butang nga dili temporary, mga butang dili ordinaryo, mga butang espirituhanon ni John ang ginagamit sa pagtudlo sa atong mga kalag. Hinungdan hangtod ni adlawa, nagpadayon ta pagpangalagad og Dios kay insakto tagkaon. Aduna tay kabusog, aduna tay katagbo, tinuod ka doktrina ang atong nakaon pagkaabot sa adlaw Domingo sa dihang pakanoon pasibsibon sa Dios ang atong mga kalag. Duna tay gitawag nga long time of preparation. Kana taura imong bisita. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Hallelujah.
Unang visitation sa Diyos sa tao sa Garden of Eden. The first God's visitation to Garden of Eden. Kanusa sa Diyos bisitahi ang tao sa diha nga ang tao napakyas. Amen. Unya, ang Bible nagsulti in Genesis chapter 3, nadunggan sa tao ang Diyos naglakaw sa tanaman sa Eden uban sa kabugnaw sa hangin sa kabuntagon. Kung dali-dali ang tao mitago kay nailad naman siya ni Satanas. Pag-ingon ang Ginoo, tao, asa ka? Ingon dayon ang si Adan, mitago ako, Ginoo! Kay hubo ako. Ingon din Ginoo, kinsa may nag-ingon, hubo ka. Nagpasabot ba nga ang Diyos wa makakita? Ang gitawag na God Omnipotent, nagpasabot ba nga wa siya kiti sa diyang gikao niya ang bunga sa kahoy nga ginala ni iba? No, sir. Kita na daan. Sa conversation padaan ni iba o ang bitin, ang matas Ginoo nakakita na. Sa giyang gipo-po ni iba ang kahoy nga gidili sa Diyos, nakakita na ang mata sa Ginoo. Ngano man nga sa nagiyang gibisitahan ang tao nga nahulog na, mingon pa man ang Diyos, tao, asa ka ang tubag? The first ministry of God's, God since from the beginning is to seeking the lost. Maudiay ang pagpagita sa nawala. Kung ang tao wa pay daghang alibay, wa na untay daghang mahitabong penalty. Ingon dayon, ngano bitago ka? Kinsa nag-ingon, hubo ka? Ingon si Adan, kanang babae. Kung ang reaksyon sa tao miingon pa unta na diretso, Lord, sorry. Biktima jud ko da. Amen. Lord, sorry. Wa na ko mabantay ang akong asawa. Hinungdan na hulog ko. Di kay ang tao magtudlo-tudlo pa man i-interview sa Ginoo. Ikaw babae, ganong gibuhat mo kini? Ang bitin! Oh, tudlo-tudlo. Muna mag-interview ta ni mga taong tabian. Wa kayo'y matungnan. Kay matudlo tanan. Amen. Di mo madiskubrihan na asa. Praise God. Kung imong interviewon. Praise God. Mauna nga. Maunang unang visitation sa Diyos, sa tao, ngadto kang Adan. The second visitation of God, miduaw siya sa bukid sa Mamre. Sa balong-balong ni Abraham. Nga pagyahat ni Abraham, ang Biblia nagsulti, sa pagyahat ni Abraham, itinto sa Genesis, nakita niya ang tutulo kalalaki. Ang tulo kalalaki, ang Diyos nga usa, nag-escort og duha ka aghil. Mauna nahimo silang tulo. Gisugat sila ni Abraham. Kaya sa Bible ansan custom, ang ilang bisita, ang gibisitahan, may mag-andam og tubig, trapo, sa di pa nimo pasakon imong bisita, imo usang hugasan. Na ang ilang balaod sa Old Testament nga ang bisita ilang hugasan, ang maghugas ang gibisitahan. Maubitang hinungdan ang Ginoo nagpakatao sa kalibutan aron nga siya makamaupong buhugas ngadto sa mga tao nga iyang gihimong example nga magsunod kaniya. Everybody see, praise the Lord. Tanawa, itinto, tulog ka lalaki. Pag 19-1, duha na lang, may abot sa Sodoma Gomora, duha ka ang hil. Ang itintos Genesis, dili Trinity. Usa ka Diyos, nagdala o duha ka ang hil. Amen. Ipalagpak na ito, atong kamot. That is the second visitation. The third visitation of God dito sa Mount Horeb.
Miduaw ang Diyos kang Moses. Amen. Si Moses, the Moses life history, doon ay tulo ka 40. Pila ang tulo ka 40? Pila? Sinto? Bahinte. First 40 years, history of Moses, the birth of Moses, saging harian ni Pero. First 40 years. Second 40 years, nagbantay si Moses sa kandero ni Hitro. Munang second 40 years. Third 40 years, minaog, milugsong si Moses, gikan sa iyang ugangan nga si Jethro, miadto sa balay ni Paraon. Ang edad niya, 120 tanan. Sa second 40 years of Moses' life, nagbantay siya sa kamero, wa siya magdako, nga ang Ginoo, mudyuaw sa iya. Everybody see, praise the Lord. Samtang nagtugway sa mga karniro, ang Bible nagsulti sa unahan, yan nakitaan ang sampinit nga nagsiga-siga. Oh, ang iyang nahibugngan kay wa maugdaw. Hinay-hinay siya gluhol, mingon ng Diyos, Moses, Moses, hubuay mong sandalias, kay ang yuta imong gitumban, usa kay yuta nga pala. Iyang kitanaw ang sampinig. Pagtanaw niya, wa, kini, maunsa, mauna ang Holy Spirit, nagtaypipahin sa kalayo. Lahi siyang klase sa kalayo nga niyas kalibutan. Kaya ang kalayo sa kalibutan, once musika, ugdaon ang tanang butang sa kalibutan. Pero ang Holy Spirit is like a fire sa atong marisip. Dili maot-ot ang atong lawas, ang iyang sulugon ang atong pagkadautan, ang iyang sulugon ang atong pagtanggilad o batasan, ang iyang sulugon ang atong pagtanggilad o kinaiyahan. Palakpak sa Ginoo, maunay hinungda, nagkinahanglan tag Holy Ghost. Amen. Ang Holy Ghost nato diri ingon ra ang pastor, ready, ready, one, two, ready, go! Ah, dungan na dyan, ramasi, ramasi, ramasi. Bisang tunga ko nun sa siyan, nag-speaking in tongue. Mauna ang Holy Ghost Trinitarian, ang Holy Ghost sa UPC, lahi kay during the day of Pentecost. Wa kay mabasa sa Biblia na ang kabanha mauy nabati ang naguingoy nila sa ilang paghinilakay, may nabati sa mga tao, ang nabati sa mga tao nga ang matag-usatan nila dito, nag-speak in tongue, nagsulti og nagkalain-laing pinulungan, sumala sa ipalitok sa Espiritu. Kinahanglan kita makatilaw pagsuntig laing pinulungan. Amen. Kanang di ka makasulti, di nimo sinultihan ang kamatuoran. Bag-o pa ang UPCs Pilipinas, nagkonferensya diri sa Davao Almendras Gym, nanglugsong ang mga kaulo, ang mga ditibo sa bukid nanglugsong. Sa dihang nagsugod ang revival. Ang kaulo, ang iyang gisundan insik. Dire ang kaulo. Unya diha po'y Amerikano nga Baptist kay naniid sa panimbahon. Ang luyupod sa Amerikano, kaulo. Sa dihang melihok ang Holy Ghost. Ang kaulo, gaway grado, nag-speak in tongue English. Nasabdan sa Amerikano, kay iyang sinultihan. Ang kaulo nga way grado nagsuting in insect, nasabtan sa pastor nga insect kay iyang sinultihan, pero siya di makasabot. Mone igon sa Biblia, magsulti kag laing pinulungan, sumala sa palitok sa Espiritu Santo kanimo. Mauna ang United Pentecostal Church,
Gidasigid nato ang mga tao sa panahon, panimbakon. Pagwa na kay Espiritu, buglaw ka na. Ayaw pag-ukon-ukon doon sa altar. Pagpaubo sa Ginoo, taika ang Ginoo. Dawat ang Espiritu Santo kaysa at kini sa Diyos sa tanang unod sa lahing mga adlaw. Glory to God. Ang pag-udana, ang pagpamisita sa Diyos, nagpadayon ba sa atong mga panahon? May mga tao sa Old Testament hiyang gibisitahan. Nagpadayon ba ang Diyos sa pagpamisita sa iyang mga katauhan? Yes, nagpadayon sa panahon na may panimbakon, na revival ang resulta. Doon ay pagginilatay, doon ay Holy Ghost revival. Nagalihok ang presensya sa Diyos. That is the time when the Lord will visit His people. Mauna ang panahon na nagaduhaw ang Diyos sa iyang mga katauhan. Everybody see, praise the Lord. Sa earthly ministry ni Christ, gimbitar siya o pagkaon ang nag-host si Simon o Bethany. Kini si Simon usa ka pareziyo. Iyang gimbitar ang Ginoo. Sayang balay gag-imbitar sa pagbangaon. Samtang na dito ang Ginoo, si Mary Magdalene nagkamatikod nga na ang Ginoo. Way po pananghit. Dani ang alabaster's box niya. Katong may iyak kibaling ganansya, may iyang bahandi. Ang iyang ganansya sa pagbaligya niya sa iyang lawas. Mayo to nga ko anak kay naguna-una sa iyang pertiyo no. Gidaniya unya gisugdan niya kuwa. Yang giya po sa tiil sa Ginoo. Unya gibasa niya samtang nabasa ang tiil sa Ginoo, gitrapuhan niya sa iyang mga buhok o gihalok-halukan ang tiil sa Ginoo. Mingon din si Simon. Kung kining tawhana kung kining tawhana, propita pa, dapat masayod siya unsang matang na pagkababae ang naghaukaw sa iyang tiil. Di namatikdan sa Ginoo. Ang Ginoo, bisan dili isulti, mahibalo. Hibalo gaya na ginuunon nga murag, dugaya na mo sa akong wali siguro. Mingon dahil ang Ginoo, so, hatagan ko ikaw og istorya, Simon. So, gilanon. Ingon dahil ni Simon o Bethany. Sige, Ginoo, suginli ako. May usa ka, may duha ka tao? O, ana ng Ginoo. Nga nagpahuwam, tigpaarawan. Sa ato ron, tigpaarawan man ang 5-6. May duha ka tao nga nagarawan sila o kwarta. Ang usa, 500 dinar. Ang usa, 50 ra. Tungkol kinakita sa nagpaarawan, di man magkabayad, iyang ipapas sa listahan. Gigwits ang utang. Mingon din ang Ginoo. Sa ilang duha, kinsay tinuod nga nahigugma sa nagpapas sa utang. Sa ilang duha, mingon dayon si Simon, simpre ang dako ug utang. Oh, kay gamay ra magkalipay itong gamay utang kay oh, gamay ra sig kalipay kay salamat ha, pero gamay ra sig kalipay pero ang dakong utang nga di na gyud makabayad unya ingon ka nga quits na. Ingon day ni Simon ang nakautang og 500 dinar. Ingon ang Ginoo, ang tao nga gipasaylo kay gamay ra isala, gamay ra po yung paghigugma na yan ako. Pero ayaw mo kabala ka, mudag ko na itong salak.
Kaya ang kipasaylog na kong sala, dako o kumpa sa kuha. Everybody say praise God. Mingo ng Diyos, Simon, timan ni ikini. Karnal ragi mong hunakuna, nagtuog ka nga ba si nagustumir kineng babae. Mure na abot ni Simon, timan ni ikini. Pagsakan ako sa balay, wakuni mo gani hatagi o tubig. Amen. Sabisat ako sa balay, wakuni mo. Wakuni mo abi-abi ha, pero kini nga babae. Sa pagsakan ako, pagsakan niya sa balay, gihumot niya ang akong tiil sa mga luha. Nagtuo ako igsoon nga ang babae, miguol dito. Gikapuya na pagbuhat o kasalanan. Gikapuya na pagbuhat o dautan. Hinungdan siya na kamatikot. Ngan mo abot ang tigpasaylo o kasalanan. Bahala on sa isulti sa ubang mga tao. Wako'y pakialam. Ang importante, malibre ang akong kalak. Natunay kawaw o kagutom. Ngayon kinaanglang kapasayloan sa sala. Everybody see, praise the Lord. Ningon tayo ng Ginoo, diin gani sa suhok, sa kalibutan, imuiwali, mahimong handumanan, ang gibuhat nining babayana. Misaka ako sa imong balay, wa kay bahandi, nagibuksan, nagihuper na ako, pero kini nga babae, hiyang hinaguan, hiyang kahago, iyang gibutang sa labas talsbak, wa siya maanugon, iyang gibuak, giyapon niya, giidhit sa akong tilan, kay siya na kinahanglan o kapasayloan sa iyang mga sala. Karun, kina problema man ang tigum, kay nakabati ang mga parasyong iskriba, nga bibungat ang Ginoo, babae, ang imong sala, kipasaylo na. Niingon dahin ang maeskriba, di ba ang Diyos na may mupasaylo, muhatag o kapasayloan sa sala? Nagpasipala kining tawana, nagpamatuhon ang bersikulo na si Kristo di lang ordinaryong tao, siya po di ay ang Diyos na nanahugikan sa taas, nagpakatao, mo'y biniklir sa kapasayloan sa atong mga sala. Ang trabaho lang sa Yawa, mo'y atong pagtayan, kay kung makasala kita, kanunay taliyang pahinumduman. Oo, musimpa na sab ka, nakasaa naman ka. Ayaw na dito, kanunay niyang irimain, aron magiltihan kita. Pero gusto niya ang Ginoo, sa niyang mo si Piyata, di mo na munool kita taniya. Tanusa sa Diyos, pagita ang tao, sa niyang naulog sa tanaman sa Eden. Tanusa ang Diyos, nag-imposar og ministry og seeking the lost sa diyang naulong si Eva og si Adan. Busa kita, mga anak niya, kipasaylo ng atong mga sala. Kung musipiat ka gayon, aduna tayo advocator, aduna kita'y abogado, nga nagatupa kanunay sa unas mo doon tataniya. Maingon ang Diyos, anak, kipasaylo ko na ang tanan, ang buhaton mo lang biyain na ang imong kasalanan. Ayaw na pag imong pagpagpagkasala, nahutay pagpagalagad ka na ako, padayon pagpagalagad ka na ako, kaya tagan ko ikaw sa ganti sa kinabuhi. Glory to God. Maunay daghay Kristuhanon, sa nang nasipyat sila, wa na makabalik. Kay kanunay, mga akusasyon, moingon ko na dahil ng Ginoo. Gasya Pedro. Ingon ko na dahil ang Yawa. Kinintawhan na Ginoo. Ginoo, ambi ang libro sa binuhatan.
May kodering sipya. Ang demonyo kanunay nag-akusar, pero ang Ginoo kanunay nagpasaylo. Amen. Mauna ang kanindot sa Diyos na ato lailan. Gabisan unsa na ang kanautan. Sa panahon ko duol. Hallelujah. Welcome, kanina. Hallelujah. Nagpadayon pa ba ang iyang bisitasyon? Sa panahon muluhod ta sa mapagampo. Sadang mabati na to ang Holy Ghost, mabati iyang presensya. That is the sign of God's visitation. Ingna ang Diyos pagkasabado, pagkadumingko sa kadaon, Lord, dumingko na sa ugma, anda mo na ako ang akong kinabuhi. Kay gusto na akong bumisita ka, mato ko sa sumbahan doon. Gusto na ako na matang-babati ang tandong mo. Gusto na ako na makatilaw sa imong disipisyon. Manindog tagdanan ni Iksungon, are you ready for God's visitation? Magimotag pinasahi nga servisyo, pwede ang makaunag sa kadiri nga sahid lalaki magtindog ratanan babae diri atong ilain. Praise God. Sunod na dayon, babae, lalaki, ayaw mong luhod. Usay buhaton kung bisitahan ka, mangandam. Usay buhaton kung buabot ang bisita nga, nagbuhat sa lagit o giyota, balaan baya siya? Matarong baya siya? Usay buhaton mo, paginunso. Thank you.
Thank you.
dalayon ko ng